Dili mo minus 60 ka mga panimay ang naugdaw sa sunog nga migo sa sitio Santo Niño, Barangay Luz, ning Dakbayan, Sugbo kagabi. May nalang gani kay way natala nga naangol o kaswalti sa nasong sunog. Mga residente nga naapektuhan na nawagan og dinali ang tabang subay sa ilang kahimtang. Ani ang report. Sa mga contributed video, makita ang kabangis sa sunog na milamoy sa Kabalayan. Samtang nagkapulikiusab ang mga mulupyo sa pagsalbar sa ilang kinabuhi ug mga kaptangan. Nadawan sa kabumbiruhan ang alarma sa sunog pasado alas 8 kagabi nga miabot sa fourth alarm. Dili mamino sa 60 ka mga balay ang naugdaw nga gibanabana ang moabot sa 1 ka milyon ka pesos ang danyos. Gisusi pa sa Bureau of Fire ang hinungdan sa sunog. Usa sa mga nasunugan ang nanawagan og dinali ang tabang kay wa na gyud sila'y nahipos sa iyang mga butang nga gikaon sa kayo. Personal hygiene o kuan, mga gamit para balay, financial. Samtang mibisita si Mayor Edgardo Labella sa dapit na sunugan ug mipasalig nga atimanon ang panginahanglan sa mga nasunugan nga kasamtangang anaa pa sa gym. Lakip sa giabaga sa Dakbayan ang pagkaon sa mga nabiktima. Kauban si Godfrey Lian, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.